Hi everyone! Welcome to my channel. For today's vlog na ay dogi diri naghilak-hilak. Kay ako siyang gihiktan kay ang iyang amahaning gawas. Kay dili na siya pwede nga buyan kung iyang amahan na sa gawas kay magpatay na sila. So ako siyang gihiktan guys. So ara guys gidiwol-dol ang iyang dila. Kung nagpakaluoy siya nga buyan pero unya na kanang ko buyan dong. So karon guys manguha tag uling. Am na kon ibutang. Dili ka sa ubos magpili sa uling. Dami kay para klaro kay ka sa camera guys. Kay kung dito to sa kuan ang atong makita ang ulo ra, di makita ang atong tibok nga. Nagugaw-hugaw ta sa atong kuko. Total pwede ra man ni siya. Brasan ang kuko nato. Dagko pa kay itong uling guys. Naugaw ako ang bukton guys. Okay ra na guys. Nabog kay uling ay. Guys. Uling. Di unsa ta maggasod kay hindi ba kina maluto ang kuan. Ang lugaw. No na. Agoy na napun magsamok-samok mang diri oy. Ngani na diri nang naog na magsinamok-samok. Hawa. Hawa diha da dukol lagi. Hawa ha. Dili lagi magsamok-samok bakay. Unya magluto ko unya og inununan sa kuan ra gihapon. Sa uling ra gihapon guys kay mag-budget sa tagal. Kikitan ko sa amaw ay basa kay ilong. Na lagi nutbrush man na siya gahapon pa na nutbrush kay gahapon pa man na kaligo giatot oy. Manlipsulit maninuon. Ayaw lagi di pagsamok. Wa na perti nang hugawang mami. Nag-agi-agi uri na siya sa kong vlog ay. Dagkul naabot man kadiya dagkul. Tora ang akong giboy ay kadugi guys pura. Diya man gyud na siya sa gawas malibang good guys muna nga. Sa gawas din na siya gawas din na siya magpupo siya. Kaya naanat ayaw ba? Naanad. No. Sa muka, oy. Naanad man na siya magpupo sa gawas. Awa na guys, isamok-samok na po guys. Iyawa kayo, gaw kay kung kamok. Kaya ito na ning isa pa guys. Ato isa ka itong short kay parting pagkamubua. Iana sa nako. Manatag pangwag uling guys. So dirita guys. Ara sa kagud kay dali ra bitaw kay to si dagul bitaw tong maabtag ugma. Gana ra. Ha gigotom ka? Kaluoy kape na pa kay kape. Ang sama sa uy nga pating hugawas kung kamo. Ara guys, maghinaw na ta kay ang atong kamot perting pagkahugawa. Nawa na. Tingnan hugawa sa atong kamot. Akong gibrasan ang gamot guys kay. Hugaw naman kaayo. Ya mag-karaoke ko ron ga, mag-live ko ga. Sa akong YouTube. Wala pa. Kapa sa gawas. Hey guys. Ako sa aning butangan og kuan ako ang kamot guys kay.
Wait lang everyone. Sulod na si Gadul oh. Oh, naman na siya popo guys. Sulod ay na siya. Na siya guys. Buutan kay na. Sa gawas ay pahira na po ng PLA nag-wipes karon kay di kagawas. Gamay na lang ilang wipes. Mapalit na po may wipes ani. Ara guys, nagkilis na ta para itong ilugaw. O maglugaw ta sa uling. Kay magbudget ta sa ato ang gasol. Na guys. Dili ta mag-ukay-ukay sa atong uling. Hahayaan na lang pang ganyan. Pag wala na ang ulan at lambing na ng puso mo. Karon ato anang sabawan ng atong lugaw. And then haling na dayon ta guys. Daganan og tubig ah. Ang daganan og tubig. Ikaw rin mag-ukay-ukay ha. Kay mag-video kay kaulan nun man ning dagom ni mulupad na pud ang dagom. So guys, kuan na ta. Ara guys, ato to ang sugangan sa uling, ready na. Diri ra ko sa sulod magluto. Total. Malimpyo ra man na guys, malimpyo ra na. Limpyon ra man gihapon na nako. Na guys. Oling. Diri na to ibutang kay para para makita tanin niyo guys. Oh. Magkuan na tag uling ina katubang manigiri. Na, expert kayo kung magkuan guys, no? Expert kayo kung maghaling. Akong bana, di kabalo ingon ani guys. Mapas mo na siya guys, umato na siya mga bukid-bukid. Kaya di siya kabalo mo haling. Ako expert ko ani. Imbis na katulog na kuga, nakuyawan ko sa kuan, sa isang bayi. Kuyawan ko ni Francia, kay singgit-singgit, abi na ko kung sa iyang ikuan, yung manggam, nagikaon sa iyang anak. Ang gani, nabinlan pag-isa. Kaon ni bayot yung mangga. Yara siguro utang sa lamisa, di naibgan. Kay sa kinsay makikita na mangga, maibog man jud. O, di nakuan na yun guys, o.
Naku ano dayon, nahaling na dayon, dali ra kaayo. Mukatag na dayon na siya. Dayon ang mga herbal ga diri ra gyapon lutuon ga. Budget ta sa uling ay sa gasol. Dagol. Sigat dagol na na. Nalibang raman na dito kining gawas mong gina siya sa gawas jud. So nalibang ra na siya. Dudong gamay buy isa. Manataog haling guys. Itak-ang nadayon ang lugaw. Yan ang kaning mga herbal sabi na ako aning sa bawandaan kay para si banana unya. Dili na siya maglibog, diretso na niya og kuan pag maluto na ang ha? Okay, gusto naman na siyang kuan. Ni aro guys, nagpaabot ta nga mahaling kay bara ibutang na dayon nato ang atoang lugaw. Moto nga di man ko makatulog guys. Ang nakatulog ko pila ra ka mga isa ka oras ra sa giuro to kong tulog na. Dai mo ko guys kay makamata ko di na ko katulog balik mo to nga. Nintindog na lang ko na kuno na ako maglugaw gina ko sa banana nga. Mumata na lang ko kay ako na lang maglugaw para unya di na ka maglugaw. Sugot pud siya kay nakuha yung trabaho. So guys, sirira tataman, thank you sa kuha mga solid supporters sa nag-like, share, and subscribe sa kuha YouTube channel. Thank you so much sa walang sawang suporta. So bye everyone. God bless. I love you all.